ako di ba siguro na ako Unsay dili imo ha? Nga ang pangalan dira Anway Panty. Di ko no bi. Uy, di man ni mao. Yati, unsa man na imong order di ay? Napkin raman tuos ka buok. Pero nganong kondo man na ning abot? Huy An! Imong parcel day kuha adiri. Buang man siguro ka order makani perti mapakalayuan ning inyo ha. Grabe bulusan ning trabaho Makakwarta man tuota pero maligid mapunta. Karon lang jud kang bayana ka. Tawgan ti ka. Uy, tawag man. Hello? Hilo! Grabe po ning tawhana. Kinsa ni? Kinsa sa imong mata? Delivery ni Karsada. Ha? Wa mo ko'y order nga karsada? Ay, yati. Lazada. Ay, sir, ikaw di ay ni? Asa pa man akong order? Order sa imong mata? Ikaw baan? Sa sunod gani ayo sig order kung pwede pakalayuan ang inyo ha. Ibalik ko ni imong parcel oy. Naunsa man yung delivering Lazada nga pwede man yung pakaisuga. Hala ka, og ibalik ni mo na. Aw, ikaw dyan magbayad na piti pakarakua. Yati. Asa man gid dapit ning inihuaan? Kita ka nandakan kay hagunoyan? Apirting kita aoy. Mutungtong ka diya sa babaw. Dayo mo amba ka sa ubos. Abuang man siguro kang kustumira ka. Nganong pambakon pamanjuk ko nimo? Og muritso lang ko sa inyo buanga ka. Mao mo gunay dalang padulong sa mua. Og di ka mo ambak diha. Aw, masalaag jud ka. Sige. Muambak na kuminiya ka. Yate ini kustumira. Lisod-lisoron pa man kita. Karon jud kang ana ka. Pusaon jud ko ng buga nimong buanga ka. Grabe lisura. Muambak na kuan. Yate, sakita oy. Pantay jud ka na kuan. Hala, ang delivery ni Lazada ni ambak na. Pagkaluuya tawhana. Sir, okay ra ka? Abuang man siguro ka. Naara man di ka ng miniak ka. Dara nimong parselo. Uy, manong pwede man yung pakanakuha. Di ba siguro na ako Unsay dili imo ha? Nga ang pangalan dira Anway Panty. Di ko no bi. Uy, di man ni mao. Yati, unsa man na imong order di ay? Napkin raman tuos ka buok. Pero nganong kondo man na ning abot? Yati biyaan ni oy. Dayuna na lang ni. Nganong ako man ang dayunon? Asan po ako na itaod? Ay sus, nganong magproblema man ka? Ari itaod sa kuha. Unya, kasarang ka ng deliveries Lazada? Aw, bisag iapil pa imong lula.